Wak-wak, murot nga po lubi bay. Yaw, wak-wak, murot to bay. Nagluka kaya to eh. Tulog sa kabay, katulog ito. Kulasan, balbal mo kabay. Ibalik niyo mo to, dili. Kinsa lay ka, ingkanto ka wak-wak. Dili na kailangan. Di bala ka, di na ako niyatag. Dili din niyo nakataga. Ayaw tay, ayaw tay. Dili na ni maayo bay. Gawin ako sa mga bay, natin kailangan nga managnaay. Yan, ato si kan ba Majid ba kay wala na nakaulit si Rindil, blaka na daw kay ko. Paano mo kabluasa si Majid? Doon siya ta. Ta. Mong, amo mong. Puntahan na mo si Majid. Ulat, muban ko. Tara si Majid do. Majid. Oy, lalagi mo. Unsay tuyo ninyo? Di ba nakikikailan na managnaay? Kinsay tangnaw ninyo mong? Si Rindil Magid pa nakauli. Di ay, tarong ba? Lagi. Di ay, asa di si Rindel? Amo ging ipatag na bugok. Ayo ba? Ta, atong taon ta. Ato ging ipatag na bugok. Kapoy rawang ka. Tara ta. Majid, tabang mo! Asa? Nadunggan ang tingog ni Rindel. Dro, kabulo ka sa dapit siya. Kasi Rindil oh. Uy, anon sa ka din. Ano sa mga uy? Uy. Kuyapan ka, kuyapan. Huwag ni karo sing liog ba? Yun sa liog. Yun sing liog ni Sabado. Ay, buat na gini. Ano sa mga uy? Di ba nara ka gani? Sauna ra ka. Tinduga sa ninyo, ba't tinduga? Tinda ko ninyo. Kinadin yung albularyo. Nung daboy! Ayo, nung daboy! Uy, abre manday. Sulod na mo. Sulod na mo. Ako yun. Nahilay. Kinsa man mo? Si Majid Ninong. Ikaw na Majid. Unsa may tuyo nimo? Patabang ta mi si Monong ba kay nami kauban na nabuyagan. Ngano na buyagan man? Ban nganong nabuyagan si Rindel. Gibinuangan gyud nang pulubi bay. Yun sa man di pagbinuang. Makastorya pa man kana siya. Pungutan na daw siya gi unsa niya pagbinuang pulubi. Dil, ipon sa tanim mo binuha tong gulobi dil. Ay binuha, wa man ako to binuangan. Pagtarong ba pagtugag tinuod para mulian ka na. Wala lagi na ginsan pulubi. Unsa rin mo? Iduli niyo sa kon abi. Tanaw no gyud sa niyang pulubi. Awid ni siya ang isa oh. Agay, kabalo na og yun sa nimo. Yun sa din yan no. Mutanaon sa nako siya. Yun sa din nimo. Si Kinsa. Ang pulubi, yun sa din nimo. Wala ka na ginsan pulubi. Dili gid ka mutugan. Sige ako mingon. Ginsa din niya nong. Tugod di mo makayabalo. Ingon na lang nong, yun sa niya nong. Ambisa na yang gawiran. Sige, paminawa ko. Kinsa gatag sa kwarto sa pulubi. Kami tulo nila jumong og yan nung. Ngano di ay? Kamo tulo hawiri na akong gawiran. Ngano day nong? Basta hawiri. Hawiri na dayon. Nga tayo, unta mabusog ka ni tay. Nga tayo, unta mabusog ka tay. Di, pila kanya ang kwarta bay?
Yata nga ako ni tanan eh. Ano yung pulubi dahil na luwi mo siya? Buonong kay si Ivan maginaingon na tigana mo. Tinuod ban? Oo no. Yung sa Rindel ang pulubi nong. Yan na, pangutanon sana ako si Rindel. Asa man dahil ni mo gibutang ang kwarta nagikawat ni mo sa pulubi. Ay, gatay gikawat din ni mo din. Parasa kay nimo Di pala ginawa ka kailag, ikulatan na naman ka ba? Bala ka pamisin mo kay nawala ka. Mura ba itong ginugawa ng karta dil? Isayo-sayo na, dahil magkuha. At na. Sakto na di na ito magkaway. At least naibala na itong tinood. Pati pulubi dil, imong kawatan dil. Grabe sa di mo, wala makipatawad. Kasinda na. Anta, madawat ako ninyo. Mo may problema. Basta din na ni mo utron. Para maulian ka rin dil. Uli ang kwarta kung asan yung mo dapat gikawat. Mura na yung buhaton nung? Mura na, sayo na kayo. Para mapasaylo siya sa engkanto nga pulubi. Sige no, salamat kayo nung nga. Nung, salamat yung kayo nung nga. Makaluwag gato din. Salamat kayo nung. Wala tong kwarta ni mo dil to. Hindi kawat ni mo dil. Asay dadapit gikuha dil. Di Okay na yung paminaw? Arang-arang na ba? Kuha ko para ma-okay ng tanan. Kung nakasala man ko nimo, pasensya lang kayo. Ako na ni Uli, ang imong kwarta. Ito sa ako.